kapalaran karon sa katawhan. Sila nagaingon, nagbuhat sa pagkamataron. Ang kinabuhi sa tanang katawhan, ikinahanglan ang pagtuwa kasaligan. Ang kinabuhi mo karon, isalig lang ang tanan kang Hesus. Di ba misaad ka nga ikaw moalagan, pero karon kumusta na igsoon ko? Di ba miingon ka man kang Hesus kamutuman? Tinguha ang imong pagtuon, kay nasayod ka nga si Kristo, nga moabot na wala nimo gipaabot. Nganong karon pa man miabot ang tanan mong pagtuon. Misaad ka nga ikaw moalagad na. Igsuon ko, dili pa ulahi ang tanan. Pabuton mo ba ang panahon nga moabot? Basin niya ikaw maulahi, kay ang Diyos wala man gyud magsulti. Ang pagbalik niya wala lang nimo dahuman. Matulog ka man, trabaho ka man, si Jesus mo abot sa imong kinabuhi. Kumusta na? Kumusta na ang pagsimba karon ligo na? Igsuon ko, padayon sa tanan mong gusto, kay wala ka masayod sa panahon nga si Kristo ani ana. Basin og ikaw maulahi, basin og ikaw maulahi. Salamat mga ka-3G. Yun na nga ang kanta ko.